Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Sabado, Pitsa 21, niining bulan sa Enero. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan, Salamat o Dios. Salamat sa mga panalangin na among nadawat kanimo. Salamat sa mga buta na imong gihatag kanamo. Salamat sa imong kaayo. Salamat sa kaluwasan nga imong gihatag kanamo. Salamat sa kadasi ug dakong kalipay. Salamat sa dakong gugma mo. Tugnan, O Diyos, di ko'y baylo ang ngalan mo. Kay maluluyon ka, kaayo, matinabang sa tanang panahon. Ug manluluwas sa kinabuhi, salamat O Diyos, salamat sa mong kaayo. Di ka matugnan, O Diyos, di ko'y baylo ang ngalan mo. Kay maluluyon ka, kaayo, matinabangon sa tanang panahon. Og manluluwa sa kinabuhi, salamat o Diyos, salamat sa imong kaayo, salamat sa imong kaayo. Salamat sa imong kaayo. Salamat o Diyos, nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. Og karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon og sa inyong igdulungog ala na usab nining ato mensahe. Kun balaanong pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa mga buhat, Kapitulo 27.
bersikulo 33, hantod na sa bersikulo 38, nag-ingon din eh. Hapit na kadto mabuntag o giagda ni Pablo silang tanan sa pagkaon. Siya mingon, napulog upat na kaadlaw karon sa inyong pagpaabot o wala gayod kamo makakaon. Busa naghangyo ako kaninyo sa pagkaon aron kamo mabaskog, kay walay mawala bisan o sa kabuhok sa inyong ulo. Unya mikuagpan si Pablo, nagpasalamat sa Dios at ubangan nilang tanan o gipikas-pikas niya kini o gikaon. Og nadasig sila og ang tanan na ngaon. Duha ka gatos o kapituag unom kaming tanan. Sa nabusog na ang tanan, gilabog nila sa dagat ang mga trigo aron dili mabugatan ang barko. Mao kini nga to mensahe kung balanong pulong nining takna o kini sumpay kagahapon o sa milabay ng adlaw nga din giuluhan ang subasko. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan, ani ano sab kami nining takna sa kabuntagon, nagapasalamat ka nimo, nining lain o sab nga adlaw nga imong gipasinati ka namo. O Dios, ani ano sab kami karon, migahin og panahon sa pagtuon o pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa mga buhat. Ablihin na usab o Diyos sa amo makasing-kasing andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imo mga pulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong mahal nga kabubuton. Ginoon Diyos, panalangini kini nga mo mensahe. Og dihugi ako ng imong alagad nga magpaambit niini kaya wa man ako'y mahimo kung wala ikaw. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Salamat sa pagkamaayo sa ngala ni Ginoong Jesucristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon makaisuunan kini sumpay kagahapon og sa milabay nga adlaw nga din giuluhan ang subasko. Mga igsoon sa paglawig ni Pablo paingon sa Roma kauban sa mabinilanggo ingon man sa mga igsoon sa pagtuo ni Pablo sa opisyal sa kasundaluhan og sa masundalo nga Romanhon sa mga tripulante sa barko, sa kapitan ug sa tag-iya sa barko. Ato na sayran nga namiligro ang ilang makinabuhi samtang sila naglawig sa kadagatan tungod sa subasko o kusog nga hangin tungod kay kadto panahon man sa tinghabagat. O kun ang opisyal sa sundalo nga Romanhon naminaw paunta kang Pablo ug wala usa sila mopadayon sa ilang paglawig sa dagat, dili unta mamiligro ang ilang makinabuhi. Apan kay nagtuman man sila, mao kana nga namiligro hinoon ang ilang kinabuhi og miabot og 14 ka mga adlaw diin sila gikusokuso sa dagko nga mga balod og nangalisang sila. Og matod pa ni Pablo kanila, ayaw kamo kahadlok kay walay mga matay kaninyo. Tungod kay ang Ginoon Dios nga akong gialagaran, nagpadala sa iyang anghel aron sa pagpagisulti kanako. Og matod pa sa mong anghel, ayaw kahadlok Pablo, kinahanglan mo atubang ka sa emperador. Og ang Dios sa iyang kaayo, muluwas kaninyong tanan tungod kanimo. Mao kini ang gisulti ni Pablo mga isoon, ngadto kanilang tanan, aron nga sila dili mawad-an sa paglaom. Nanitas tong pagpadayon karon dinhi sa bersikulo 33, santod na sa bersikulo 38, matod pa dinhi. Hapit na katumabuntag o giagda ni Pablo silang tanan sa pagkaon. Siya mingon, napulog upat na kaadlaw karon sa inyong pagpaabot o wala gayod kamo makakaon. Busa naghangyo ako kaninyo sa pagkaon aron kamo mabaskog, kay walay mawala bisan o sa kabuhok sa inyong ulo. Dinhi sa bersikulo 33, santo na sa bersikulo 34. Giskutan dinhi mga isoon nga si Pablo nag-awhag sa tanan nga tua sa barko ni atong higayuna nga sila mukaon. Kay kun ang tao go dili makakaon mga isoon, maluya siya. Busa gikinanglan nga mukaon sila aron nga mahibalik ang ilang kusog. Ngani nato nga matao, natural gyud nga kada adlaw mukaon ta sa makatulo kahigayon. Sa pamahaw, sa paniudto, og sa panihapon. Og sa diha nga ang tao makakaon kada adlaw, sa pagkaon alang sa atong tiyan, mahimo tang ligon, og makadaog ta bisan sa mga bugat nga mga dadunon. Og ingon ni Ana usab sa atong pag-alagad sa Ginoo, gikinanglan nga kada adlaw, mukaon sabta sa Espiritu nung kalanon, mao ang pulong sa Dios. Sama nining inyong pagpaminaw nining atong programa dinhi sa radyo. Sama ka na nga ikaw, mikaon kanunay sa Espiritu nung kalanon, mao ang pulong sa Dios. Og tungod nini, mahimo kang ligon, mahimo kang dasig sa pag-alagad sa Dios. Og tungod nini, makalahutay ka
bisan dunay dagkong mga pagsulay nga buot mo balda o mosamok diha sa imong pag-alagad sa Ginoo. Naingon niini mga igsoon ang gibuhat ni Pablo nga iyang giauhag ang mga tao dito sa barko nga kauban niya kay sila wa na may kaon sulod sa 14 kaadlaw mao kana nga mingon siya pangaon kamo aron nga maligon kamo o mabaskog kamo kay 14 na kaadlaw nga wa sila kaon sa ato pa nangaluya na sila og miabot sa 14 kaadlaw nga wa sila kaon-kaon tungod kato sa ilang kahadlok o sa ilang kalisang kay dili tiaw kana magsagubang ka sa dagko nga mga balod. Ako mismo mga isoon nakasinati na niini dili lang sa makausa sa makaduha kundili sa makadaghan nga panahon. Apan kun atong itandi ang ako mga pagbiyahe diha sa kadagatan, dili ra kaitaas ang panahon nganuman kay di man kaabot og usa gyud kaadlaw ang gidugayon sa ako nga mong paglawig diha sa kadagatan. Dili sama sa paglawig nilang Pablo diha sa kadagatan nga miabot gyud og 14 kaadlaw. Uniawa sila kaon-kaon sulod sa 14 kaadlaw tungod sa kakuyaw busa nangaluya sila o giauhag sila ni Pablo nga sila mangaon. Kanato usab mga isoon sa itong pag-alagad sa Ginoo. Kung makasal ang ta sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, makasal ang ta sa pagbasa sa Biblia, may posibilidad usab nga mangaluya kita. Busa importante kayo nga ang tao kanunay gayod mo kaon sa Espiritu ng kalanon mao ang pulong sa Dios. Aron nga sa pagi niini, himsog siya kanunay, ligon siya kanunay, bisang pagdunay dagko mga hagit o mga pagsulay nga iyang sagubangon diha sa iyang kinabuhi. Kaya ang mga balud mga isoon wala lang sa kadagatan kundili naausab sa tuntag sa tagsa kamakinabuhi. Apan luyo sa dagko nga mga balud sa mga problema, luyo sa dagko nga mabalud sa mga pagsulay, adunay paglurang mga isoon. Og ni ana nga mong panahon ang atong buhaton maulamang nga mosampita, mangayog tabang nga to sa Dios, magpakiluoy kaniya, og anda mang Ginoo Dios nga motabang sa tanan nga makatawhan diin, magpakiluoy og mudangop kaniya. Padayon ta sa versikulo 35, unya mikuhagpan si Pablo, nagpasalamat sa Dios at atubangan nilang tanan, og ipikas-pikas niya kini og gikaon. Mangayigsoon dinhi sa versikulo 35, gisgutan dinhi nga ang gibuhat ni Pablo mikuha siyag pan og unya iya kining gipasalamatan sa Dios. Nagampo siya alang sa mga pagkaon at tubangan sa tanang mga tao dito og unya iyang gipikas-pikas ang pan og unya mikaon siya sa pan. Kini mga isa nagapasabot lamang nga kita usab sa ato makinabuhi. Sa matag higayon nga mukaon kita, importante nga kita usab magapasalamat sa mga pagkaon ngadto sa Dios. Tungod kay ang Dios mao ang tag-iya sa mga panalangin. Siya ang tag-iya sa pagkaon nga atong gikaon. Tingali ang uban kaninyo moingon nga, ako man ang nagpugas sa mong humay, ako man ang nagpugas sa mong mais, ngano magpasalamat man ko sa Dios. Suginlan ko ikaw igsoon nga kita mga tao, makahimo tuod sa pagtanom sa mong humay, makahimo ta sa pagtanom sa mong mais, apan dili kita mao ang nagpatubo sa mong mga tanom. Dito sa Israel ug uban pa mga nasod ang ila ditong pagkaon ang trigo. Ang trigo mga igsoon mura gihapon kanaghumay, kinanglan itanom o kita mga tao ang ato mahimo mao lamang ang pagtanom, mao lamang ang pagpanguma. Apan dili atong buhat ang pagpatubo ni ana o kana buhat sa atong buhi nga Dios, busa angay lamang nga sa matag higayon nga mukaon kita, magpasalamat kita ngadto sa atong buhi nga Dios. Tingali ang uban kaninyo daghag kwarta og moingon ka nga ngano magpasalamat man ko sa Ginoo Dios nga ako mang kwarta ang akong gipalit ni ana nga mong pagkaon. Suginlan ko ikaw igsoon, kung wala ang Ginoo Dios nga mo panalangin kanimo, dili ka makapalit ni ana nga mong pagkaon, busa angay lamang nga ikaw magpasalamat sa Dios. Labi na ni ato mga tao nga gipakatao ng daan nga dato. Kay kun gipakatao ka nga kabus o pobre kayo, makaluluoy ang imong kinabuhi, busa angay lamang nga kanunay ka magpasalamat sa Ginoo kay gipahimutang ka sa Ginoo sa taguangkan sa usa ka dato nga inahan. Kay kung gibutang ka pa sa Ginoo ngadto sa taguangkan sa usa ka kabus nga inahan, nan magantos ka usab. Busa angay nga mga dato mo alagad gyud unta nga matinud-anon ngadto sa Ginoo. Magpasalamat sa Ginoo nga ikaw gihimugso o gipakataw nga anak sa dato. Og tunay na, wa ka magkalisod-lisod, busa angay nga ikaw
kanunay magpasalamat sa Ginoo. Kay lisod kaayo igsoon, igapakatao ka nga usa ka kabos. Busa alang sa madato, dili angay nga tamayon ang makabos. Noon, angay nga mutabang ang madato ngatos makabos. Kay lisod kaayo kon ikaw, gipakatao nga kabos. Nabalik ta mga igsoon sa diha nga si Pablo mikaon, sulod sa 14 kaadlaw nga way kaon-kaon. Ang iyang gibuhat, nagpasalamat siya sa Dios. Tingali kon ang uban pagkadto mga igsoon, dili na sila magpasalamat sa Dios. Nganuman, tungod kay nahiago man sa makuyaw ang ilang kinabuhi. Apan si Pablo, wala mausab ang iyang pagbati ngadto sa Dios. Nagampo siya, nagpasalamat siya sa panahon nga siya mikaon sa pan. O kinanglan nga kitang tanan sama kang Pablo, magmapasalamaton ta kanunay siya Ginoo sa matag higayon nga moambit kita sa panalangin nga gikan sa Dios. Versikulo 36. Og nadasig sila og ang tanan nangaon. Mga igsoon dinhi ato na sayran nga ang pagkaon makapadasig o makapalig-on. Busa importante gayod nga ang kada usa makakaon labi na sa espiritu ng kalanon mao ang pulong sa Dios. Versikulo 37. Duha ka gatos og kapito og unom kaming tanan. Sa tupad 276 silang tanan. Daghan kaayo sila nga sakay ni ato nga mong barko. Apan matod pa ni Pablo, walay kadaot nga may tabo ka ninyo. Walay mamatay ka ninyo. Bisag usa ka lugas nga buhok, walay makuha diha ka ninyo. Tungod kay naaman ang Ginoong Dios nga nagpasalig nga siya magluwas kanila gikan sa maong sumasko. Versikulo 38, sa nabusog na ang tanan, gilabog nila sa dagat ama trigo aron dili mabugatan ang barko. Sa ato pa mga igsoon, bisan na labog na nila ang makargaminto, ilan na nalabog ang mga gamit sa barko, ug ang trigo nga ilang kargaminto usab ilan ang gilabog nga numan, kay nahadlok sila nga malunod ang barko. Apandaan na nga gisulti ni Pablo nga to kanila, nga sila maluwas apan ang barko mapildi. Sa ato pa malunod gayod ang mong barko mga igsoon, apan maluwas silang tanan nga sakay sa mong barko, kay ang Ginoong Dios muluwas man kanila. Panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo, akong gihingyon tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Ni aton dunay balatian, ihikap ang imong kamot sa radyo. Ni aton dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang damana, kay maghimo na usab ako sa pag-ampo, uban sa awit nga naguluhan, sa diyutay ng hikap mo Ginoo. Sa diyutay ng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga naaka kanunay nga nagagiya kanamo aron nga malamdagan ang among kinabuhi aron nga kami madasig sa pag-alagad kanimo. O Dios pasailoa kami sa among makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Hugasi among makasingkasing ug himo akining putli sa imong atubangan. Og panalipdi kami kanunay o Dios og kurala sa imong gahom iiway sa tanan dagway sa makadautan ug sulbara ang among mga problema. Tagbuaw usab ang among mga panginanglan ug bubui kami sa imong dako daghang panalangin labi na sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sila kapulog manghalad. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat negosyo, pagpamoy kayo panaguban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ampingi o Dios ang ilang kinabuhi uban silang tibok pamilya. Og ayuha o Dios ang buta, bungol, bakol, piang, amang, sanla, COVID-19, cancer, goiter, ulcer, sakit sa kasing-kasing sa baga sa atay, sa kidney, arthritis, diabetes, prostate, panuhot, ubo, sipon, hilanat, sakit sa kanuran, kabukugan, ugat, dugo, panit, batag, tigulang, lalaki, babay, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngala ni Ginoo Kristo, akong ginginlan, amadata espiritu, masakit o mabalatian. Gula ka mo pahawa sa ngala ni Ginoo Kristo. O Dios, ibakya ang imong gamhanang kamot, alang suma milagro. O banguna ka ng ana sa banig sa balatian, maluoy ka. Bagwa sa singpit ay imong makatauhan, o himo ang antibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo, o hatagi kalinaw amang panimalay. Ihataw sa bang kalinaw nini amon nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipailayo kinaw Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Ugamos ang giampo ang kaluwasan alang sa daghang pamakatauhan gikan sa silangan kasadpan amianan ingon man sa bagatan humukan damang ilang makasingkasing. Ug kaloy iyang tanang ipublisingan sa imong makatauhan ngan tanan mahimo gayod nga milagroso
o epektibo sa ilang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina, uban pa. O gitugot usab nga sa matag-adlaw o gabi, labi na rin ng adlaw nga Sabado. Ngang imo lang itong tabang, kalaw'y grasya. Pagpanalipod o pagpanalangin, amo na usab nga maambitan. Sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan o pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulo og mga halad, tabang og donasyon alang nining buluhatuna. Akong gipasalamatan si Jenny Karamihan og Jens Sports and Apparel sa Sagay City, Negros Occidental, ni Nanay Carmen Pabli Karamihan sa Lupisena, Sagay City, ni Bridget Randy og Mark Junel Cajeras sa Escalante City, ni Timia og Silso Mahinay uban siyang pamilya sa Bulanon, Sagay City, ni Helen og Ruel Rita sa Kinalumsan, Tubuso, Negros Occidental, ni Nanay Arce uban siyang pamilya sa Washington, Escalante City, ni Hazel Mahinay sa Bacolod City, ni Estrella Lumapay sa Tabunac, Tubuso, ni Bonifacio Yuson sa Washington, Escalante, ni Jonel Villacampa sa Vision Alimango, Escalante, ni Renato og Junicia Villarreal uban siyang pamilya sa Udtungan, Escalante, ni Felipe og Lucina Villacampa uban siyang pamilya sa Lawis, Alimango, ni Tatay Victoriano og Nanay Ligaya Dadula sa Bugang, Tubuso, ni Nanay Jasmine Katoto sa Nablanca, Sagay, ni Tatay Rodi og Nanay Carmen Chavez sa Poblasyon Uno, Sagay, ni Winnie og Jocelyn Alegre sa Lawis, Alimango, Escalante, ni Elsa Dayanan uban siyang pamilya, ni Nanay Pablita Sayam sa Cisco, Sagay, ni Amelita Ugahayon sa Cisco, Sagay, ni Alfredo Manatad sa Lupisena, ni Merlinda Manatad sa Lupisena, ni Elsa Mascarenia sa Nabantuan Hills, ni Dexter Gomez sa Lupisena, ni Crispina Olivia og Jaime Ruel Magwati sa Palawan, Balintawak, ni Dario Nina sa Escalante, ni Marilyn Sayam sa Cisco, ni Fernando og Bibing Diaz sa Mabini, ni Mercy Hungoy sa Rapaila Barira, ni Ricky Uhuylan sa Cagayuan, ni Segundino Ocliasa sa Washington, ni Flora Terna sa Cagayuan, ni Rogelia Juliani uban siyang pamilya, ni Nanay Restituta Siscaro sa Crossing Vito, ni Crescenciano Jr. og GC Bisanie sa General Luna, ni Joaquina Sandag, Jared Sandag, Jasper Sandag, Ilma Garcia, Erika Garcia, Louie Garcia, Oldarico Arcabado, Virgie Onlagada, Nancy Torib, Esther Tipdas, Jenny Ann og Almer Manatad, Almirante Manatad, Romulo Manatad, Celso Kumawa Senior, Junirin og Sherlyn Villarreal, Kayla Jerry Ninit Pincas, Tranquilino Sibelijo, Lolita Lusada, Ricky og Jubilin Binsi, Edilito Binsi, Janet Gabia, Virgencita Pastor Pidi, Monies Family, Villamura Jimenez og Roselyn Monasterio, ni Fidel og Geneva Villalon sa Ruha Street, Gyulgan City, Negros Oriental, sa May Precious Angel Store, sa La Libertad, Negros Oriental, ni Roji og Alma Villamor uban siyang pamilya sa Pakuan, La Libertad, ni Heidi Luis uban siyang pamilya sa Pakuan, La Libertad, ni Lokring og Billy Timtim sa Pakuan, La Libertad, ni Juanito og Jima Ferolino sa Magsaysay, Gihulgan City, ni Nanay Virginia Aher sa Paterno, Gihulgan, ni John Mar Roselyn og John Mark James Ferolino sa Paterno, Gihulgan, ni Dinaida Itz Abuda sa Gihob, La Libertad, ni Tatay Romulo og Nanay Carmen Abasto sa Bato Malusay, ni Misa Mrs. Capis sa Gihob, ni Nanay Chodura og Julay Padilla og ni Nanay Jadima Razonable, ni Donji Silverio sa La Libertad, Negros Oriental, ni Lucita og Reggie Hadraki sa Banog, Himalalod, ni Rijan og Ima Pakunla sa Erin Apanangon, Himalalod, ni Rosity og Arcadio Durimon sa Manluminsag, La Libertad, ni Ardiano og Rose Caliura sa Ginkalaban, Tayasan, ni Catalino Cristita Pakunla sa Erin, Himalalod,
nilibrado kanyiti sa tayasan ni Sigundina Kamyon sa Anibong Bangkal Himalalod ni Trining og Prido Bihasa sa Danawan Manluminsag ni Nanay Leonora Manolo sa North Poblasyon Himalalod ni Michael Mirando sa Panangon ni Eva T. Alegria ni Delwit og Georgina Mirando ni Concordia Domin ni Lailina Sanoy ni Maylene Gregorio ni Johnny og Emeline Ganaganag ni Genevieve Timblor ni Adriana P. Abinita ni Marilyn C. Agusto ni Melanie og Kukoy Siro og ni Dominador og Juliana Calpis. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod og ang atong Ginoon Dios magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa Enero 21 adlaw ta nga Sabado ang ato nga mampanagtigom anha pagaymoon sa residensya ni Nanay Restituta Siscar karong alas 7 sa buntag sa Crossing Vito, Hacienda Fe, Escalante City, Negros Occidental. Unyang alas 12 anha sa residensya ni Fidel og Geneva Villalon sa Ruha Street, Gyulngan City, Negros Oriental. Og unyang alas 2 anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa Purok Pahiyomon Atbang sa Central School sa North Poblasyon Himalalod, Negros Oriental. Og mang adlawa Enero 22 adlaw nga Domingo anha sa Cocodine Plaza, alas 10 sa buntag sa Kosalim Street, Cebu City, atbang sa PNB, dool sa Yotibo, tupad sa Notary Public. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotonda, Kambiuhan, Danau City, atbang sa Jiangshap. Enero 23, adlang Lunes, anha sa Purok Manga, sa Crossing Yolanda, sa Dunji Antigua, Bourbon, Cebu, alas 9 sa buntag. Pagkalas 11, anha sa gawa sa munisipyo sa San Remio, Cebu, diya dapit sa Maykabaw. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Remy Nini de la Fuente sa Block 5, Lot 8, Lanao Housing, Lanao, Daan Bantayan, Cebu. Enero 27, adlaw Biyernes, anha sa City Plaza sa Tangub City, alas City sa buntag. Pagkalas 10, anha sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa Maytaclobo. Pagkalas 12 sa Odto, anha sa Municipal Plaza sa Molabi sa Buanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag sa Buanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Rogelio o Rosalie Apas sa Purok Manga, Lagdik, UBT, Josepina sa Buanga del Sur. Pebrero 2 adlang Huaybis, anha sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 10 sa buntag. Pebrero 3 adlang Biyernes, anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 11 sa buntag. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa Magsaysay Park sa Davao City. Pebrero 4 adlong Sabado, anha sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas City sa buntag. Pagkalas 8, anha sa residensya ni Evangeline P. Diaz sa Motorpool, Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Daguhoy Street, Digo City, Loyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jim Belging Hagunoy, Davao del Sur. Pebrero 5, adlang Domingo, anha sa residensya ni Tatay Jobel Makoto Senior, alas 8 sa buntag sa tabing ilog New Corilla, Davao del Norte, atbang sa Public Market. Pagkalas 10, anha sa residensya ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak, Pereira Street, Magugpo West, Tagum City. Dool sa Jollibee Drive-Thru, unhan kamay sa Basketbulan Kanhi, Osminia Extension. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing, unhan kamay sa Banu Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Pebrero 6 sa Compostela na Bunturan o Santo Tomas, Pebrero City sa Panabo City. Ug alan ni atong gusto mo tabang nininbulhatuna, text lang sa akong cellphone number 0907-1111-550. Osbon ko 0907-41-550. Ug kini akong pagwali dinhi sa radyo, madung usab sa atong YouTube channel nga Prince Lark. Ug hanto na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug angway pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, manakanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios,
di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo. Kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pag manggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.